Let's go, dulhog ta. Atas adlaon ya padong taglusaran. Kay mo lagi mag-adventure man taron. Adventure solo ride na sad ni. Kung ano, hindi kita ginana kay unay maka-refresh sa to kanang mga solo adventure rides. Lingaw sa kining biking kay makainganyo gid. Daghan sa kang makit na lugar na di ma-reach sa car. Morning. Ya kung kuan kanang magbike ka, mas ma-appreciate yung lugar kay hinay man ka. Mga adventure ng kuan. Magbike instead of magsakyanan. Diri bugnaw sa king hangin lingaw. Dulugon kayo. Dagang inindot na balay diri. Di ni mo kuan ba nga duol ra kayo mga 20 kilometros sa syudad Sugbo. Masok-sook naman gunigon nang panagsara kay ta ba makaari. Mao ingon jud ta nindot ta. Mga balay-balay pud daghan jung kuan dire kanang vegetation ba kanang local vegetables, cauliflower, sugaran. Pahit kayo. Dugay-dugay na sa kung wakari. Inumdum ko sa una. Alright, bakay.